Hello mga ka-listeners, maayong palis sa kahaponon. Mainit nga panahon mga ka-listeners og di ako karon sa katedral. Kay kapalandong ko diri mga ka-listeners kay wala may misa no. Unya murag naa siguro ay recollection baka or pangumpisal no. Unya mga ka-listeners, mag-upload data og Lintin drama no diri sa John Kent Anuta no, kay daghan mang nag-comment ani nga mag-upload daw ko og Lintin drama nya. Naka-upload kita og part 1, so mag-upload po tag part 2 no sa Lintin drama diri sa John Kent Anuta. Unya suwayan ako sa akong karaan nga channel og upload og mga dugang pa nga Lintin drama no. Ako lang kakuanan kay gipang black ang uban. Gipang black mga ka-listeners tungod sa music ba. Di gyud basta-basta dai basta bigatin kayo ang mga music nga gigamit mga ka-listeners no. Kay i-black no. Katong na-upload nako nga bali upat ka oras kapin. Partially black lang to sa ubang country no. So bitaha kay wala gyud way country nga walay music atong nga gi-black nga as in di na gid ma-play ba. So partially black lang sa ubang countries no. Pero og nay usa ato nga music nga i-black yun maamong tanan no ang tibuok video. Muna nga mag-upload ko ato po og so mag-upload pa ko dito og dugang Lintin drama nga di na ko tanggalan og music ba. Gawas lang kung i-block mga ka-listeners kay mapugos kog tanggal sa music no. Ya kini nga akong gi-upload diri nga mga Lintin ako na ning mga na-edit sa una no. Ako lang gibalik mga ka-listeners no. Para natay Lintin drama sa diri nga ma-upload no kay pamalandong ba nya pahinungod sa Semana Santa nga nasa tay drama diri nga mga sauna ra ni nga drama no. Di lang ko mo-upload sa bag-o karon kanang coming umapuho no kay Huwebes Santo naman. Di lang ko mo-upload siguro kay tanawon lang kay balo man ko maminaw mo sa live streaming sa DWHP no. Muna nga murag pwede ra po replay no, replay lang ta diri sa atong channel no. Pero pamilian na sad nako ni kay puro copyright makaamong sa channel maka-react content mga ka-listeners no. Muna nga adtura na sa kong channel nga karaan siguro kung maka-upload magani ko no kung Lintin drama sa 2024 adto lang siguro sa akong karaan nga channel no kay bahalag din ato tanggalon ang music no. Gawas lang kung i-block kay matanggal gyud og pugos kay di man po ninyo ma-play kung dili na to tanggalag music no. So mao jud ay dakong rason mga ka-listeners no nganong i-edit jud no. Nya kay tungod kay kapuyan ko mag-edit mga ka-listeners na mo nakahulog na lang ko nga i-upload siya nga delete na ho i-edit dili na tanggalag music ba kay basta di lang ma-block pero ma-block mapungkos ko og tanggal sa music kay maura man gini ang paagi nga ma-play ninyo mapaminaw ninyo mga ka-listeners. Nya naputay kaming drama di ay nga ikaw ang akong kinabuhi no sa DWHP ni sa udto sa alas 12 man sa buntag no nga drama. So ako nang gi-edit sad ang part 1. So mag-introduction sa ta. Mag-upload ko niya og introduction no sa maong drama no. Para makahibalo sad mo ba nga mag-upload ta ng maong drama kay daghang sad nag-request ari nga channel sa John Kent Anuta nga idol pag-upload og bagong drama diri idol. Na may mga ning request mga ka-listeners no. So pagbigyan aning maong drama usa lang ka drama no kay matapos naman pud hapit tong ang gugmang buta katong ang gugmang buta dakong mata duha na lang ka part ang kuwang matapos na to no. Una ang abang-abang mo ning atong ipuli nga drama no mao ang ikaw ang akong kinabuhi ug dito maglangan mga ka-listeners kay balo ko nga excited mo maminaw sa mga Lintin drama no bisag binalik no kay ang uban ani wala pa man nakapaminaw sa una kung sa kabisi sa mga trabaho no. Nya dito maglangan paminawan ninyo ang ikaduhang edit na to nga part 2 ni giparto na to ni sa mga Lintin drama paminawan ninyo mga ka-listeners no. Tao.
sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Magtutudlo, salamat kayo nga nakig-uban ka kanako og kaon. Dili ang takot-takos nga makig-uban kanimo, kay kobrador ako sa buhis ug napuno sa pagpakasaha. Mateo, dako ug hawan ang kingharian sa akong amahan, alang sa mga makasasala nga tiunay nga naghinulsol sa ilang pagkadautan. Salamat kayo, magtutudlo. Ay, ito! Oh! Magtutudlo, gikulisok sa parisyo ang imong mga tinunan. Tanawalan gihimo sa iyong tutudlo. Nagkikauban siya og kaon sa kubrador sa buhis. Nausa ka makasasala. Ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglan og doktor. Kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong. Apan alang sa mga makasasala, aron sila maghinulsol. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga bata, mga kasama, maayong Huwebes Santo kanatong tanan. Aniya kita karon sa pagsaulog kanato ning Semana Santa sa atong pagpamalandong sa pagpasakit sa atong Ginoo sa krus aron lang sa pagluwas sa atong mga sala. Tungod ini, anay sugilanon nga kung iasol kaninyo nga gipahaom taning adlaw. Kini sugilanon nga tungod kini kang manang tiyang. Usa ka inhan nga may tulo ka buok anak nga mga lalaki. Ang iyang sugilanon atong giuluhan og ang kasakit sa usa ka ina. Luha sa imong pahiyo, may tagpong sa imong mga mata, ang kasakit sa imong duha, kasakit nga giandos ni balatian. Uy! Ako itong pego ng mga pulis! Uy, ang sakit sa pulis. Mura tuwa pa doon sa amo. Magdali ko. Gikod pa ko na. Uy, si Danilo. Anak! Ma! Ilang kong dakpon, ma! Isabay mo nakop ni mo. Ang mga pulis tuwa sa ato. May kiyas ko, ma. Dili ko mapadakop kay wako sa. Oh, huwag kay sa. Mautan ka, anak. Pero gano'n magdakpon ka Manila? Namaligya ko ng kugsebo. Jesus Maria Josep. Naaan nga siya po ang pagpamaligyan ako ripak ng mga chlorine o tawas powder. Pastilan. Unsa ba? Wa sila makaila kung unsay siya mo, ha? Nagpataka lang na sila. Asa naman rong mga tinda ni mo, ha? Ang imo bisikleta. Tuwa ako nabiyaan sa ilang biliran ni ng Lourdes. Kaya dito man ang mga pulis. Kaya girid man ang nagabang sa ilang ni ng Lourdes. Unya gitudlo man ko ni Lucina nga namaligya ko nung siya mo. Ginoo ko. Gago, pag-ibili mo ka! Alam mo. Sir! Sir, kadiyot lang, sir, ha? Dili taon siya buang gibaligyan ni nga akong anak, sir, oy. Tawas powder in taon. O giripak na mga klorin. Ipataas ang imo mga kamoto. O kuyog na mo. Dili ko ma! Huwag ko sa ma!
Pusas di siya! Unsa? Hoy! Ayaw! Ayaw! Buta Danilo? Kita man na preso, ha? Unsa to, Reynaldo? Ingon ko, ang buutan mong anak na preso. Unsa? Na preso! Kay tigtulak mo lang siya mo. Ay! Araya! Managpamang ka! Oh, sige! Sige! Napati ko! Pika! Di palang katiguang ay! Na! Oh! Tiguwag na bitaw ang ibong inahan. Natiguwang o guwad-guwad para ibuhi ninyo. Ako og ang manghod ninyo, si Danilo, mo'y nanginabuhi para kitang tanan magkakaon. Bastos ka? Si Sagbaron! Lumbagol ko ni mabukton! Wa kay batasan. Mao na di ang inyong ibawat dako, Rinaldo. Mao ba ni bugti sa akong pagpadako ninyo nga way amahan nga biabag? Amo ba lang sa? Nawa mi amahan? Imo lang sa? Kay tiglaki-laki ka sa una? O nang wami klarong amahan? Ikaw, wala ka klarong bana? Nagdako mi way klarong amahan? Hain naman mo amahan, ha? Hain? Palinag sustento! Kana, kung doon naman gani may amahan? Dili mabataho kung wa pa ang inyong amahan. 5 anyos ka na dihang namatay siya. Estudyante! Wisit! Diyos ko. Asa man ko nagkuwang. Nganong naingon manini ang dagan sa among kinabuhi. Waman unta ko makalimot ni mo. Gisimba sa kapirme. Pero nga ano man eh. Wala ko'y laing mahimo. Kinidlang alkansiya ni Danilo nga gipataguan ako. Pila ka ay sudin eh. 5, 10, 15. Wow! Ginoo ko. Sa kapagbata ka mo magkumpakuyawan. Daan pa ko. May hiniposan ka yun. Pangatag di. Uy, ayaw itaw na hilabi. Kay kuwang pa ni para bayan sa abogado nga mulaban sa ibong manghod. Uy! Imo pa ginang gastuhang abogado na sa Danilo ma? Saan dito, uy? Iyan ang tinuyuan. O sa tinuyuan? Naipaw ka ba kung sa negosyo sa manghod mo, Rinaldo? Nakatabang ka pa ba ganing lamoy sa iyang kinitaan? Nahibaw ka mga tawas powder o chlorine ang gisuroy sa imong manghod matag tindahan ng dagmay. Unya mo ingon ka, na? Maulagi dayon. Mamuy-buy dayon. Wa ko sumolo na. Aron masukuli mo. Buutan ko ma. Awak ko ng buutan kayo. Mau please lang ha. Mahini kong sinsiyo di. Dili ka ba makasabot? Itong di ko sabot. O kaya di man ka makasabot. Imbis, mangayo lang kong bahin. O, hindi ka masabot. Ako rin talang. Unsa? Awa! Hala. Hayang kayo noon. Mirisi na nimo. Di mangayo lang kong bahin. Padili-dili man ka. Di, ako na hinuuling tanan. Ha? Oh, yay! Naabot lang kong kabida. Dali kong please. Manon, ikaw na, anak. Ang sa ma? Sakit ang akong batang. Oh, kadaghan pa ni Mugda. Di ikaw man na ng gidani mo. Kuan ma, namakasyon mi sa Singapore? Uy, dito mo sa abroad? Oo, niya. Iyan yung ipamalit para inyong pasalubong. Uy, pagkadagahan ko din eh. Hay mas utol ma. Si Ray, si Danilo. Oh, si Danilo. Napriso. Unsa? Ngayon na preso man ma. Naan lang. Di ba?
Ang abag sa imong banghod nako mao man ang pag-repack sa mga chlorine o tawas powder. Ug isuroy kini niya gamit ang iyang bisikleta ngadto sa mga gagmay tindahan. Oo, ba? Atol nga gitukang ang nag-abang sa ilang bahay ni Lourdes. Ug diha ang imong igsuon kay suki man niya ang asawa sa gitukang. Giapil og dako kay kuno. Naninda kining siya mo. Ug ila kining nakuha kang Danilo. Dili na makatuwa anon, ma. Muhangyo ko sa kong amo. Magpatabang ta nga, makakuha tagbayng laking abogado. Tinuod ka, Marlon. Oo, ma. Tinuod na may musaksi nga dili siya po ang negosyo ni Danilo. Sige, anak. Hangyo ang imong amo. Danilo? Kuya, huwag ko isa, kuya. Naaalan ko nila. Ma, tabangi ko ninyo makagawas ko din eh. Oo, anak. Ayaw ko bala ka, Danilo. Ang akong amo nga babae mo yung mabagas sa tanan. Siya ang mubayad og mayong abogado para mulaban mo daan. Salamat, kuya. Dili ka magdugay din ito. Makagawas ka ra. Hello? Love? Ikaw de? Unya? Mayo. Mayo hinoon nga magagawas na si Danilo sa dili madugay. Okay. Okay, love. Sige. Same place. Wadto ko niya. Sige. Bye, love. Wow! Lahil hindi ay ito, sa? Kay, nindo kita yung cellphone. Nari ka diha, tol. Kumusta ka na? Ni agyapon, marugyapon. Kung makadilhin siya, takwarta. Kung dilhin siya, wasan. May magkakay. Pulpa ka pirmi. Dili sa blalim ang pagkadasis na tol. Nasurtihan lang. Surtihan lang kung nagustuhan ko sa akong amo. Uy, nakoy da para nimo. Deraw. Wow! Ako ni! Hasta nindutan ng cellphone na. Ano akong pangandoy? Ibog ako sa mga barkada nga mga hayin kay mga jets. Karon, paibugo na ko sila ani. Unya. Kinira? Huwag ka. Hindi ah. Upong nga! Kanang suon! Nakadungog ka na sa disulti sa abogado, ma, ha? Sa dili madugay, makagawas sa Danilo. Maunay di kahinaman kung adlaw nga moapot, Marlon. Kay pangandoy ko nga magkahiusa sa pagbalik. Giampo ko nga unta. Matarong na lang unta ni si Rinaldo. Pasay lang, ma. Kaya ako rin may bawang mutambag niya. Ikaw, Mas Marlon? Ano yan? Ako, sir. Ngano day, sir? Nga. Siniyan. Uy, gitiunan mo kunimong akong anak. Unsay tahata akong anak? Maulig kabit sa ko asawa. Sir. Unsa? Maulig nagkurot sa kwarto sa ko asawa. Ano? Tunta ma. Ayo. Kita lang bilin ng diri yo. Kabalak ka. Ako'y maning maos tong banas amo ni Marlon.
Ayaw na dungagi pa ang akong kasakit nga gipati mo, Rinaldo. Gusto na. Kung makapatay ka, asa ka man paingon. Hindi ko padakop ka buhi, oy. Ngigla nila, no? Di ka pa priso. Panawag makalugar ko. Awan niya. Kung sige buhat sa kong utol, mo sa kong buhaton niya. Rinaldo. Dalion ko ni, kaya ininig-abot ni Danilo. Luto na ang tanang putahin na kiandam ko. Umuta, oy. Ooy, maayo kay niya ka na rin. Ayaw na paglakaw ha, aron magsaot ang tuluron. Ha? Magsaw? Kinsa? Karon ng adlaw makakawas ang iksuon mo. Oh. Ha? Laya na sa Danilo? Oo, anak. O bisan, kuwang na mo. Bisan wa na si Marlon. Pero niya papanbus Danilo. Ilabi na unta kong magbinuutan ka na, anak. Mas malipayon pa unta ko. Yuhu! Ma! Uy, si Danilo. Ma! Yan ako, ma! Oh, na may nagmotor na nagsunod ako. Isa man sila. Oh, hala, may bibunot ka armas. Ang nagbakride. Anak! Danilo! Ma! Ma! Ah! Ma! Ma! Usa tong buto! Danilo! Kinuko! Si Danilo na nagkanuko! Mga wayo-wow! Wayo-wow! Nakalaya na ang akong anakin yung panggipotel! Anak! Ma? Kao na. Ungitan ta ka. Oh, milingo-lingo lang siya. Pila nung kalo. Malmalubong sa nilo. Wala si tagadsing kagalingon. Ma? Nakadungog ka? Si Rinaldo ko, ma? Rinaldo. Oo. Oo, ma. Kaon, ma. Ma? Ma? Ma! Mahal na ka, ma! Mahal na ka! Ang kasakit sa imong duha, kasakit nga giantos ni balatian. Gipanam ko ka sa akong sabakan, giduyan ka sa akong Wa gyoy pagbastol nga maguna. ang mga dahon. Unta kung nagsik pang atong ginikanan, ato na unta silang gipabati sa atong pagmahal. Dili kay diha na nato sila sultihan, kung mahanaw na sila, kung patay na sila, kung dili na sila makadungog. Dili natapos ang atong sugilanon nga kung giasoy kaninyo nga atong gipahaom ning Semana Santa. Ang baong sugilanon kasakit sa usa ka inahan, gisulat ni Kuya Leo Marabi Malanat ubos sa direksyon ni Ate Marquez Parba Alvarez, musical director Fifon Pai Barillo Morales, audio editor Kuya Ariel Mancao, soundman Mr. Ricky Garing. Ug mga kasama, ani ang naghatag og gitulig sa atong sugilanon. Sa papel ni Tilyang, ni Manang Tilyang, Eng Bertudaso, Danilo Randy Padayaw Tuson, Ray J. Padayos, Marlon Joel Bensi, Police
Ricky Garing. Kinintanan dalit ka na to sa RMN Drama. Akong tipigan, balunod ko hangtod sa akong lubnganan. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Sophie, patuo ba? Mag-go upstairs na ta ba? Mag-wait palagi ko nila ni Mama at ni Papa, kuya. Kaya ako pa man sila patinaon sa akong test paper nga perfect score. Unyabi, kay tugay pa man to sila maabot. Mamata pa ba yata early tomorrow ha? Kay malate yata. Oh, no, ko, mga apo. Gano'n niya pamanintaw mo din is gawas. Nagabiin na kayo. Sinasuna mo. Saka na mo ang mga tog. Magguwat pa ko na siya nila ni Mama Luay. Mag-wait lang ko nila, Lulu. Ay, ayaw na mo paghuwat. Dugay pa tumauli inyong mga ginikanan. Sige na, suna mo. Panakan na mo. Han, tabangin lagi kong pray nga maklose din ako ang tulo ka transactions, ha? Kaya oras nga maklose din ako, magkapatong ko na kita sa itong dream house. Ato nang i-claim, Han. Okay ba ka? Candidate ko for promotion. And if ever ma-promote yung ko, madoble na akong sweldo. Kadagan sa itong blessings, Han. Swerte yung kayo ni mo. Og swerte sad ko ni mo, Han. Oh. Hey! Unsa man ni? Oh. Tinuod ni? Ako sa man, Han. Daghan kayo ni tweet, oh. Nakasuod na kuno sa ato ang virus from China. Dili na gini joke. Anytime today ko murag mo declare na og lockdown ang presidente. My goodness! Unya, sa man, pa-eskwelahon na to ang mga bata, ugma. Mag-monitor ko sa page sa school. Anytime ko doon na sila announcement. Ingon anak din nakapeligro. Kung tuuhan na to ang mga balita, ingon anak gyud. Di lang unta mag-lockdown. Di lang unta. Oh, pa, i-on ang TV palihog pa. Doon ako na announcement ang presidente. Kuya! Kuya! What? Is it Sunday? No, it's Friday. Is it a holiday? No. Then, nga wa may work o way klase? Wa ka kaibaw? Luya gud nimo. Because of the virus? Kipa man lagi ka. So, vacation na ta? Temporary vacation. Tukay? Don't know. Maybe. May tukay. Pushit, ba aning lockdown. Pending ang tanan ko mga transactions. Wa tayo mabuhat. Di ta kalihok. Kaayo, makasapot gyud oy.
mahimo na to ini magpuyo tas bay? Way kwartang musod, makalagot. Hi, Mommy. Hi, Daddy. Ops! Don't hug me. Okay. Ngano ni gawas man ka? Stay lang sa inyong room ni Kuya Good. Ingon man si Mr. President. Pwede ra mo suroy sa house. Smart nga bata. So, nag-watch kag news, ha? No. No? Lolo told me. Ah, okay. So, balik na sa room ninyo ni Kuya, okay? Tawagon ra mo kung mag-dinner na. Dili ko pwede makikstorya ninyo. Bawal? Of course not. It's just... Okay. Usay gusto na mo ito istoryahan, ha? Krapihan man ini, eh. Matanggong pagilita ini. Anak, yun na. Watay mahimo kay sugo sa gobyerno. Kahasol ba ini? Di ta kalihok. Nganong gitugot man sad ni, uy? Kapoy ba? Si Beto buhaton maginuktok. Magpaabot kano sa mo man. Wag tay choice, Han. Ano ba siyang Ginoo, eh? Nga iya man yung gitugot. Ambot lang. Di siya ganahan mo sinsuta. Hapit ko magka-close deal. Pero tungod ining lockdown, ni ungot. Ambot sad, uy. Wasad ko kasabot Ginoo. Kuya, tinawa. Hala, nanong nimo man ang gikuha ang santo ninyo? Mag-pray tang to, ha? Ha? Mag-thank you ta ni Jesus. At tunanta sa gawas, tapit sa altar. Ingon man si Mama, much better magstay lang ta sa atong room kay para makalikay ta sa virus. Okay. Tapangi ko, kuya. Atong ipatong si Senyor sa atong table. Butangi copper. Okay. Ay. Oh. Gano ka, Stella? Mura mong kag nagmahay sa kalibutan. Laay kayo pa, uy. Tulo pa lang gani kaadlaw, pero mura na magtulo ka tuig na priso ko dinis, bay. Kanusta man ka ni mahuman ang lockdown, uy? Ang tod nga ang mga parehas nimo dili na makakita og mas lawom nga pagsabot ining mga nahitabo karon. Madugay pa gyud ni. Naunsa ka pa? Ngano ka? Dali. Dali, nakoy ipakita nimo. Dali. Ayaw na ko guruya pa. Ano mo? Asa mo? O ikaw, Sabmar, kamong duha. Doon ako ipakita ninyo. Dali mo. Daniratan ni. Ug di ta magsaba, ha? Tanawa nag-unsa ang inyong mga anak sud sa ilang kwarto ug pamatia sila. Thank you, Lord, sa virus, ha? Sa virus, stay na sa among house sila si Mama ug si Papa. Para sila mag-city of work. Ayaw lang wag tanga dayon ang virus, Lord, ha? Aron magstay together kanunay among family. In the name of the Father, and the of the Son, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Unsa na? Nakadungog yun mo. Unsa may inyong ikasulti? Dautan bagod. Nga nagpursige sa pagpangitag kwarta, pa? Para man silang kaugmaon. Di ba tingali ni Dautan? Dili yun. Dili na dautan.
Pero dili magud na mao importante para sa inyong mga anak. Ikaw magikaroon nilang kauban dito sa bahay pa. Unta, imo sab sila pasabton. Kung nganong kanunay ming bisis trabaho. Sa ato pa, nagtuo ka nga wa ko nabuhata, Mar. Kung ako pa nabuhata, dili na naganahan inyong anak. Oy, kanang inyong mga anak. Dili na naganahan. Pero bisan unsaon pa na ako sila sa pagpasabot. Tungod kay mga bata pa sila, mga linghod pa ang ilang mga salabutan. Di yun na sila makasabot. Umaw na hinungdan nga nalipay kayo sila karon nga niya mo uban nila. Bisan kung inyo gihapon silang gipapuyo lang sa ilang kwarto, kontento ra gihapon sila. Malipayon lang gihapon sila. Laliman ka nang gipasalamatan nilang Ginoo nga na ang virus nga gikalisangan natong tanan sa pagkakaroon. Han? Han? Sa imong una-una, doon na tayo angay usbon? Amot. Galibog pa ko. Ako sadhan. Pero naluoy ko sa mga bata. Inosente kaayo sila, Han. Wa sila mahadlok sa virus. Ang importante nila nga ni ata. Kanunay nilang makita. Kanunay nilang ikauban. For sure, mag-uol sila kung mabalik na sa normal ang tanan. Magkasabot na kung managko na sila. Kung managko. O sibot na may pasabot. Han, uncertain pa kaayo ang sitwasyon karon. What if simba ko mataptan sila sa virus? Mahimog ka. Kadigati ba sabi mo ko na? No, Mar. Ako lang kitanaw unsay mahitabo if ever. Or di ba, kita ang mataptan. Di ba mas importante nga ato silang matagaan o kalipay? Kanang kalipay nga karunhan. Dili ugma og sa umaabot pang mga tuig. Ni ata karon sa panahon nga way kasiguruhan. Mas importante ron ang karon. Nasabtan ako ni Mohan. Han. Of course, we want a bright future for our family. But for now, we want our family intact aron mag-uban ta sa atong gidamgo nga bright future. Yes, Han. Yes. Nagkasabot ko, honey. Ha? Mag-ampo ta og dungan pa. As a family, apil ang mga bata. Mag-pray ta, ha? Apil mo, ha? Ako'y manlid. Kibaw naman ko, anak. Ako sa tibaw na ko. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion of Jesus. Our Father, who art in heaven, holy be... Uy. Mama, kikilantan ko. My God! Ay atimanan ninyo si Sophie. Kami na lang si Sif ang mutiwas sa pag-ampo. Sige na. Han, taas kayo ang hilana ni Sophie. Ang dabo na ko si Kira. Han, dadon to sa ospital. Ay, Diyos ko, maluoy ka. Please, ayog pasagdi ang akong anak. Maluoy ka, Lord, maluoy ka. Ma, nabaktan ako sa virus.
Kuhaan ba ko ni Lord? Ayaw pagsultian, anak. Dili pa kakuha ni Lord, ha? Dili pa. Hon, ayaw pala ba siya gibati? Nahadlok ko, Han. Nahadlok na kayo ko. Nahadlok na cute ko. Bata pa kaayo si Sophie, Han. Dili pa ko ready. Dili. Magampot, Han. Magampot ang hugot sa Ginoo. Magampot, ha. Lord, pasino ako. Karon ako nakita nga dili na ang kwarta ang mas importante. Mas importante gid ay ang akong pamilya. Ang akong anak. Lord, malungay ka. Ni ako nagluhod sa imong tilan na. Nangayo sa imong kaluoy. Luwasa si Sophie. Wasag akong anak. Maluoy ka, Lord. Maluoy ka. Maluoy ka. Lolo, Sip, ma-okay na kasi, Sophie. apo. Maokira ang imong manghod. Di siya pasagdan sa Ginoo. Sila si Mama ug Papa. Na-worry na to sila kayo. Ato silang iampo. Di lang si Sophie ang atong iampo. I-apel na ko ang imong mama ug papa. Sige, Lolo. Mag-pray na sa ta. Oh, ug agig pasyonado na ko'y basahon sa Biblia. Sa Salmo 91, 1 ngadto sa 16. Nagaingon, si bisan kinsa nga mangayo ug pagpanalipod sa labing halangdong Dios nga makagagahong panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, ikaw ang akong tigpanalipod ug lig-ong taguanan. Ikaw ang akong Dios nga ginasaligan. Luwason kagyud niya gikan sa mga litag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan kaniya sama sa usa ka langgam nga nagpanalipod sa iyang mga piso, ilawom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon, panalipdan kaniya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa mga makalilisang nga mga panghitabo, sa mga mutakboy nga mga balatian, ug sa mga katalagman nga muabot, sa gabi iman o sa adlaw. Bisan linibo pa ka mga tao ang mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tao, tungod kay gihimo mo mangdangpanan ang Ginoo, ang labing halangdong Diyos nga akong tigpanalipod. Way kalamidad o katalagman nga muabot kanimo o sa imong panimalay, kay suguon sa Diyos ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka muadto. Sakwaton kanila aron dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang mala nga mga bitin. Miingon ang Dios, luwason ko ug panalipdan ang nagahigugma ug nagaila kanako. Kung mutawag siya kanako, tubagon ko siya. Kung anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siya taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kung unsaon ko siya
sa pagluwas. Ang sa meaning sa imong gibasa, Lolo? Ay, Sip, Apo, luwason sa Ginoo si Sophie. Jesus, Jesus, spare my child. Please spare my child. Maluoy ka. Ayaw pasangti si Sophie. May pasyente nga bago lang namatay sa virus. Diyos ko! Diyos ko! Ang doktor ni Sophie, Han. Doc? Ma'am, negative sa virus ang inyong anak. Oh. Akit tonsillitis ang inyong sakit. Maong taas kayong niyang fever. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat. I advise na sabay na lang siya mo stay aron mas safe siya. Amo na siyang gitagaan ng antibiotics. Kuwato lang nato nga masubside ang iyong fever, then she may go home. Salamat, Doc. Salamat. Salamat, Lord. We stand together, we are one family. It's our school of love and peace. Og dinhi mga higala, natapos kini atong sugilanon nga atong gituyo dining adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan, virus. Kining maong sugilanon gisuat sa radyo ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Miss Mira Luna Tumulak. Music, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Og niya ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Mar, Alex Lara, Estela, Carol Marie Hikain, Sophie, Jelly Haka. Sa papel ni Sif, Jeffrey Gabunada. Og sa papel ni Sol, Ray Arellano. Og inabagan ning musunod, Maricela Tumulak. Sa ngalan sa RMN, kini si Randy Padayaw Suson mag-ingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. God bless us all. Knows no boundary. Oh, magpalaol patas ng sikayan. Sige. Bugsay kayo, bugsay. Nakita magkabos siguro kitaan. Hala, uy, multo! Multo tilon! Nagkakaw siya mabaw sa tubig sa dagat. Mamalik to sa baybayon. Balik mo! Ayaw ka mo kahadlok. Ako kini. Ang magtutudlo. Ginoo, kung tinuod nga ikaw ka na, palakawa ako ibabaw sa tubig. Dali, Pedro. Sige, Pedro. Makalakaw ka na sa ibabaw sa tubig. Wala ko maunod sa dagat. Mula ka ko paingunin mo, Ginoo. Nagkalakaw ko sa tubig! Sige, Pedro. Lakaw pa. Mikal to guro sa hangin. Bidag ko ang baod. Malunod ko! Luwas ako, Ginoo! Salamat, Ginoo! Salamat! Kaya mo nagunitan ang akong kamot. Pastilan ka nimo, Pedro. Nganong nagduha-duha ka pa man. Pagkagamay sa imo pagtuo. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa.
RM Drama. Budalit kaninyo nining sugilanon nga atong gipahaom nining adlaw sa Semana Santa. Ania kining sugilanon nga naguluhan. Panimalos. Bayaran mo pagtugos mo sa kong anak! Ay ko pasangin li sa sanga, wala ko mabuhat, Noy! Ayaw na lang pumakat! Mamatay ka! Noy! Ay, aligod ko sa Noy! Hindi noon nga gilugos ko si Maris! Dalbahis ka! Dalbahis ka! Gusto na, ay! Gusto na! Natusok ko! Dalbahis ka! Wala ko tuyuan, ay! Pasayluan mo, Noy! Uy, siapa kayo, siapa kayo? Ay, bawa ang pamilya! Kumusta pala siya karoon na baso? Anong ikaw po mo na namatay? Uso rin kita buwa! Anong namatay mo sa papa? Si Eden, siya ang mipatay si mga mahal. Iya ginuga si Maris. O kaya gisukil, Eden. Umasukil ka rin niya. Supahis! Magitaon siya! Noy, ayaw na lang, Noy. Ayaw na lang pasok. Kinahanglang viral niya yung gibuhat ni Maris! Noy, Ronnie, gusto na mo. Ayaw pagsok ni Edel, Noy. Mama, buki siya, ma. Pasagdi siya. Kinala magkabawas na sa may patay si Maman. Kinala mamatay usap si Edel. Dili, ma. Dili ko musugot. Maris! Balik, dili! Balik! Oy, naunsa man taong ka dong Edel. Oy, nano man taong ka, oy. Sinagan mo, sina man lang kaglala, di ha? Pastila, di ka ba mo magtago lang din, Hedong, oy? Pero nakapatay ko, Lola. Napatay na kong amahan ni Maris. Ay, naunsa man, na siya man sa bisog sa inyo. Gawas pa, aksidente man nahita mo. Na nalipod lang kasi mo kaugalingon, di ba? Pero, Lola, di mawasa ko na ang naong ni Noy Damaso. Aw, ang maayo pa ni surrender na lang kas kapulisan. Aron safety ka dito. Kaya na, barubado ba ang pamilya, ha? Napastilan, oy, basin mo pa ulit tos nahitabo ninyo Ronnie. Usao na lang. Labad na ba kay tugulo? Lola, musurrender ko sa polis, pero pauban ko ni mo, ha? Alamay pa, maayo na nga desisyon. Ugma sa'yo sa buntag, ihatod na kas presintos kapulisan. Kinalang mo surrender ka, aron mahusay ng tanan. Ay, nausab-asab ka, nganong nang lugos ka man. Puno na sa bala. Gikuhaan ko kamahan ni Idel. Fis, patyo ko sa siya. Kano sa mga masong? Ako pang ipapalitan. Kung ito magtago ko sa bahis. Klaro na lang. Tu ato dangop siyang kaparintihan. Ginugos pa niya akong panghod. Niya karot. Gipatay pa niya akong kamahan. Muangay lang ang mamatay siya. May agom siya sa aking panibaos. Ege, ingna lang ko kung sa ako ikatampo. Igor yung armas imong tabang ako, bay. Oh. Hello? Usa? Positive?
Nasing lula si Idel. O sige, muna ko. Data ko. Bye. Natagi ko. Nga sayang lula mo dangog si Idel. Maihap na lang ang guto siya kinabuhi. Idel, dong, katog na oy, laom ng gabi eh. Di man ko makatug, Lola. Paglabad gid akong uon-saon sa pagsulbad ning hitabo nako. Ay, pagkakalit ba sa din hitabo oy. Pero gusto ka, Lola. Ang ilang gid nga musurrender ko sa kapulisan. Mao gyud. Sige. Di pa man kakabatog, ikaw nalay panira diha. Ilabay na lang sa ng basuras gawas, ha? O, Lola. Hello, Linda. Nakakita ka ni Kuya diha sa ilang dapit ni Idel? Na, wag yun, day, uy. Pero nakadungog kong tabi-tabi ka. Posibleng to ato dangop si Idel siyang lula. Aha? Day, basta mo ninita mo si Papa, day, uy. Kakalit ba? Unya na ta magsulti, Linda. Pangitaon sa nako ako maguwang. Kay misong ni Idel. Hala, uy. Ay, tawag mo, kuya. Tabagi siya, day, uy. Dili na siya mutubag sa akong tawag, tay. Nasukugit siya ni Idel. Uy. Ako gining sa tanan ba? Ako magisadaan ining tanan. Kaya sa magininita mo, day, Maris, uy. Dili pa ko makasulti ni mo, tay. Ako na yung pangitaon si Kuya. Na, lausan na lang sa bahay siyang apuhan. Doon na pa kay time, day. Sige, day. Bye. Bye. Kinahanglan makitaan gid ako si Kuya Ronnie. Ako na ni pagawas ng basura daan eh. Karon inigabot sa truck sa mga kuwag basura, makarga dahil ni. Uy. Ni karagidan din, ha? Ronnie? Oh! Ako! Sulat! Iso ka? Ha? Ronnie! Ipatay mo ang kumahan. Kung kinahanglan mamatay ka sa... Ronnie! Sayop ka sa... Huwag ka sayop! Ikaw ang dakuglahin mo sayop sa iyong kinabuhi. Maluwi ka, Ronnie! Nasayop mo sa inyong gituhuan! Ripis ka! O killer pa! Kung kinahanglan mapapas ka! Kuya! Manungin mo man siya yung patay! Ano? Ikaw nga mag-ito! Kuya! Idel! Mori agay sa masiligan sa bahis. Ginubos ka niya. Kung ipatay niya ito amahan. Kung agay lagi mamatay sa tiyan. Ako lugusan ni Idel, kuya. Pusay! Ako lugusan ni Idel. Ako lang sige pasaginlan nga gilugos ko niya. Tungkol kay dili siya magamahan sa akong gisabak. Kay doon ako'y laing uyab. Umabdos ko sa anak ni Idel, kuya. O gibiyaan ko sa bago na kong uyab.
Pagkaibaw niya nga mabdos ko sa anak ni Idel. Paris! Dili tinuod ka yung gisulti! Ako lang sige butang-butangan, kuya. Aron mapugos siya pagpakasal na ako. Pero ako magtuo nga sulgon siya ni Papa. Og napatay si Papa sa ilang sambunot. Ako ning sa tanan. Ako ning sa... Nganong wa magkamusulti tayo ni Papa? Nahadlok ko. Nahadlok ko ni Papa, kuya. Nahadlok ko ninyong tanan. Kay pulos mo isog. Nahadlok ko nga inyo kong kulatahon. Kung mahibaw mo nga mabdos ko, manyaway amahan ang akong gisabak. Dili! Napatay ko si Idel tungkol si mong bakat! Pasaylo ako. Pasaylo ako ninyo. Nganong ka man magsulti sa tinuod dayon, Maris. Nganong ipaabot mo pa mga sangon ni Papa ni mo si Idel. Nahadlo ko masulti niya sa tinuod. Nga akong saang tanan, ma. Akong sa nga nagkabuwag mi si Idel. Huwag ko magtuo nga bumabdos na ko sa mong gibuhat. Yan sao naman lang nini mo. Namastay pa ang imong amahan. Mapreso pang imong maguwang. Sungon sa pagpanimaos. Masaylo ako ninyo. Masaylo ako. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong Ang kasuko kung magpaulipon ka, dili mo sangpot og maayong buhat. Dili imo ang pagpanimalos. imong nahatag, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Og dinhi mga kasama natapos kini atong sugilanon nga atong giuluhan og panimalos. Kining maong sugilanon gisuwat ni Maria Gina Virad sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Ug ania ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Maris, Carol Marie Hikain. Papa, Ray Bores. Sa papel ni Idel, Jojo Alegre Buron. Ronnie, Ricky Bangis Garing. Sa papel ni Linda, Generica. Ug sa papel ni Mama, Miss Miraluna Tumulak. Malabay ka lang,
Sa ngalan sa RMN Drama, kini si kasamang Randy Padayaw Suson magaingon kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN, radyo mo nationwide. Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Naing Sugilanon. Nagkisuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga nag-uluhan na budhi. Say labay. Tres, Bambo. Pong. Oh, labay na, waiting na ko. Para alay ha. Libuga kadiyot sa agwit. Kadugay ba na, labay ha. Paabot, turning. Joker kay ni barahan ako. Bunon na lang na ron o paningit ba? Labay na. O labay, City Circle. Ops, wagin masipyat, supo ka bibihan. 7 paningit, 7 pairs pa. Oh, lucky 7 pa. Oh, ha? Alay. Oh, di ba? Paningit pa 7, 7 pairs. Oh. Nasa yung baki ka. Pass your paper. Okay. Pabiset sa madlaw, pabiset. Donation. Woo! Alright, nakuha sa mga. Ako'y lingkod, be. Uy. Wala sabi ni mo, eh. Lingkod diri, Okay. Pasadas, good. Hala, kada kong pasadas adto. Gibuno lang ang paningit. Okay, bayad una. Paningit man. 7 perso plus alay pag yun. Sige, balik ka ng 7 pairs. Uy, ulag kay, bayaran na kabaki. Dagang pagkarpar ni mo. Dugaya sa bayad. Psst, day. Berbe, pudsa man di malas. Imna na to. Unsa man? Malas? Malas mo lang, malas kayo. Duhag yung alay, huwag yung ko katudas. Ninod kay kong baraha, bunon lang paningit, supo. Kita, bunutan pa. Mao man gid na ba? May man og uwan kay magdungan. Mao gani na, papuli kong Luis eh. Pero nagdako gid mong Luis. Pagkahiman tayo, gid ni mo mili eh. Uy, ato-ato man. Good. Ay da, kalingawan lang kwit. Saon. Naunsa ka man, ang angman og pakanon ako nigsaging ako. Ikaw ba amaw gid mo eh. Unya unsa man? Lingaw man ka. Grabe day, puwerteng performance day. Hanggo gid mo. Wala eh, di mo kamutuon ako eh. Unya si Tonyo taon. Kanus man to manaos barko. Kanus amang bakasyon. Kuan sunod buwan pa man tingali to, sunod buwan. Mao ba? Nahibaw ko, doon na sa tuy kalingawan dito eh. Mago na ilang giingon good, nga basta seaman in every port, report. Mao ba? In every place, replace. Hala no. Sure ay. Syempre, ako pa, maro pa ning kaypas no. Unya, sa man kita dire, sa man maginuktok lang ta. Maghangad lang ta kisami ani. Mag-ihap kung pila ka buok to ang mudagan. Mama! Oh, Chiki, yapas mo ka. Pakoy kaon. Na, di kaon unta ka. Uy, umana ko gidang kaldiro good. Kao dito. Nga kay sudan. Palit Jis munggos, Jis ununan. Sige lang inununan. Ay, kabisit ni mo. Lakaw palit na dito, lakaw na. Nga, what ay soft drinks? Makadaot ng soft drinks. Tubig na laim na. Ikaw da ay madi ka mo kaon? Kaon lagi mo. Palinta ko ga ice candy ma? Ay, kabwisit. Ni mong bata ako ice candy makapas mo, no? Palinta ko chocolate. Makadaot tas ngipon ang chocolate. Lakaw na ko na, be. Lakaw na. Sa muka ni mo, sa muka, oy. Sige na lang, oy. Ari na lang ko. Yan. Ang Lois ay, sigarilyo ko na sa kaha. Nya, beer. Okay. Milie, tagay ko sa kakaha. Nya, beer sad. Okay, no problem. Basta si Luis na mangayo, wag yoy, balibad. Hilom, oy. Ginansya na to. Si Kumil ra. Oh, good. Na si Kumil. Imo ng 3,000, 2,000 ay ako. Salamat, salamat pa. Hanggaw snaw ni mo. Ikaw na ta. Mauna ko ha.
Nya pa ikaw pag-taxi lang, hapit ako sa iskina. Muli ko ka dito sa bay. Okay. Sige, ulit na ko. Oh, magdali ko. Ay makipanlakaw si Luis. Yan! Dali ate mo anak ko, namagaan mo trisiklo! Unsa? Dali auto! Dili! Asa akong anak? Bagyan ninyo, nang inahan. Inday! Sige! Inday! Nga naman tao niyo, kasi nakabanggas akong anak! Hit and run. Sige lang! Nayabogan ito ang gipalit ang munggos o kinununan. Inday! Kinahanglan madaka sa ospital! Tabangin ko ninyo! Nabagaw na din ang polisya. Inday, sige! Sige, tabangin ko ninyo! Tabangan na to. Dali. Papuski, pataw na papadagan ini sakyanan, please! Maabot na sa ospital. Gusto kong maabot na yun na. Nagdugo ng maayo ang usa kong anak. Papuski, pataw na. Mag-video call ko kanto niyo. Tubag ka dayon ilitsi. Oh, the Vivian? Nanawag ka? Dog. Oh, ngano ka? Unsay na itabog? Ang atong anak na ospital. Oh, ngano man? Biktima sa hit and run. Ha? Ngano man? Unsa man pagkahitabo ah? Nagpalit lagi og sudan. Saan nga namugos siya nga siya palit. Moto ni sugot na lang ko. Mo na lang ko nahibawan. Ginabanggaan motor. Unsay kahimtang sa atong anak, ha? Di aron ay giatiman sa mga doktor. Panati ko kwarta. Ha? Asa man ang kwarta nga akong ipada? Nahibaw pa yung siya daghan kay kinahangalon diris bay. Oo, sige. Magpada ako. Sa labing madali ha. Magpada ka. Oh, Tonyo. Seneta mo. Ano ba ang goal magandang ko eh? Ang akong anak, Chief. Nabanggaan ang motor. Hit and run. Oh my God. Oh, pwede nga makahanyo ko, Chief. Nga makaulit ko. Okay, explikahan ako ang atong kumpanya. Salamat kayo, Chief. Sorry kayo, Mrs. Pero, unsa, doktor? Nakapsan sa kinabuhi ang bata. Dili, Dok. Dili na tinuod, Dok. Dako kayo og damage sa iyang o. Grabe ang pagkabunal, ani. Dili. Hello? Tonyo. Oh, Vivian, ngano? Si Chiki. Ngano si Chiki? Patay na, Tonyo.
Si Inday! Oh, Dog. Dira nga akong plite nung... May mga tao sa among bahay. Hayag. Na nagbilar na sila sa among anak. Dog, may kini anak ka. Ang atong anak. Si Inday. Sus. Ibawag yung kandong. Pinagagin kay na ako ang atong anak. Hoy, Luis. Ada prela ta. Ino na tag kapedre. Nana si Tonyo. Ilom baki. Huwag tayo maalay si Tonyo eh. Ilom lagi putla ta karos dila ni mo na. Komedya lang. Usa ka sa naghatag og inspirasyon sa akong pagpanarbaho sa kawas. Pero kuha pa yung ka ni Lord na ako. Dong, sakit. Sakit kaya akong dughan, Dong. Sa Domingo na to ilubong si Inday. Oo, katapos ang pagtanaw. Oo, yeah. Inday, Chiki. Anak. Inday. Magkita raw niya kita. Inday, Chiki. Inday, anak kong pinalanggan. Inday. Ayaw palami. Nalumoy. Lilian! Pay. Lilian! Lilian! Diin man ka. Sorry lang ko sa akong amigo. Nanarap pagbalita? Balita? Daghan na ba kaayong balhibuon og dila diri? May gikadlukan ka? Ay, asus! Manugutong! Mahadlok man ko. Ug wa ko gikahadlukan, uy. Naraman din na. Sorry lang ko. Paungaw ko sa kong mga kagulanan ba? Istorya sa mga amigo. Aw, lagi ha? Kuha man ka ng bino.
Gamay naman lang ning imported nga bino nako. Ay, ang mga paryente, mangayo man, di, hataga na lang, sad. Mao ba? Inom ko gamay para makatug. Hubog na. Nakatog na siya. Managsandig lang sa lingkuranan. Oh. Nag-text si Luis. Magpaabot ko ni mo ugma. 2:00 sa hapon. So may paagi ini, uy. Narapaston niyo. Ay, sakto. Ingnon ko lang nga mag-follow up ko sa tabang sa city para sa ospital ni Chiki. Asa man ka? Mag-follow up ko sa city dong para ba matabangan ta sa gastos pagka-ospital sa atong anak. Manimba unta ta. Kanang pwede ugma na lang? Oh, sige. Sige dong ha. Aras ako dong. Kadako sa kong pagsalig ni mo, Vivian. Taxi! Diretso dong. Okay. Sunday bisag asa dong. Sir. Yun naman, sir. Nainituol sa taksi. Si Luis. Tuol na gyud sa tinuod. Pilar ka na. Sunday. Oh, Vivian. Luis, lang pa. Ay, naglagot ko. Usahong payang akong kalagot, ha? Naglagot mo ka. Tingalig piltin yung pahimos ni Tonyo kay bagong abot. Na, isipiat ka. Huwag yun noon. Mo ba? Luis. Ay, stop sa time sa kinibagyan ko sa phone. Katiyot sa... Siya ang nawag. Si Tonyo. Si Tonyo. Hilom sa. Hilom ha. Hello? Hello. Asa ka karon? Di ako sa opisina sa City Hall, dong. Nag-follow up lagi ko sa sa tabang para sa hospitalization ni Inday Chiki. Mao ba? Nakikatubang gani ko sa Mayoron, dong. Bag-o na di ay ang mayor karon. Si Luis na di ay. Ha? Unsa ko? Di ako sa gawas sa kwarto aning motel. Tarong dong, oy. Unsa ko naka... Uy. Tonyo. Dong. Ipasagdan mo ang atong anak. Ganayabag ka uban aning laki sa inyong bisyo.
Dong ka na nga. Bay Tonyo, bay. Kwan, kining... Hagbay rade ako ni mong gitanto. Dong. Nakita nga akong anak. Na among! Gipasagdan mo nga itong anak. Nangayo og pagkaon. Diyos munggos. Diyos inununan. Pero si Luis, kinahang sigarilyo. Dong. Beer pa. Sugal sa madyong. Dong Tonyo. Bay Tonyo. Kung akong girimit ni mong kwarta, igo na din ni mong gidatungan ng tawanan. Dong, masilo ako. Adios, William. Salamat ka nagkakaw na siya. Salamat. Luis! Armas! Luis! Budhi ang pagluib wa magikan sa kaaway kung dili nagikan kini sa imong mahal sa kinabuhi. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espanes, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Lloyd Gabiana og inapilan nini musunod sa Parilitidian Jennifer Datomin Yusa, Nili Teresa Perul Soria, Luis Ray Arellano, Tunio John Pohanes, binabagan ni Chuchu Buron. Dalit kanito sa RMN Drama, uban kang Aldwin Nacorda. Sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Gining sugilanon, sinuwat ni Ray Boris. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyusa. Kung kasay kanan man, ang tanan nga nahimo ko, nabutaan sa sayo ko nga pagtuo. Sa mga higayon nga imong maangkon ang kalampusan, og sa mga higayon nga maangkon mo ang kapakyasan, imong dawaton og pasalamatan. Kay ang Dios muhatag sa alang kanimo lamang, kay ang iyang gugma alang kanato, iyang gipakamatyan. Ning atong pagbalaan sa mga adlaw sa Semana Santa, among ipabati kaniyo kining pinahaom nga sugilanon. Sugilanon nga naguluhan, kinabuhi ko alang kanimo. Uy, gusto mo? Pupulis, Roy. Hutdo na sa dali mo. Uy, Nit. Ikaw na sa doon. Bayan na nga ni, uy. Sudyo naman lang ni Hapit. Sige na, uy. Daghan pa mong na. Hangul pa yan mo. Sige na. Sayap na. Oh, sige. Unsa mo diha? Ma? Uy. Unsa naman mo? Sige lang gihapon mo ng buhatalan, anak nene.
Wa pa gyud ay mo muundang ana. Karon ra ni mo eh. Unsa karon? Moingon kag karon, kanasakpan man mo. Kay kung wa pa kada adlaw mo. Parehas mo magtiayon, mga wa mo'y ayo. Ma. Ug ikaw ninit. Kadako na nang tiya nimo. Hapit ka na mga anak, unya nag-adik-adik kay hapon ka. Pasag din ang bana nimo kung malumos na sa drogas. Pero ikaw ayog apil-apil kay umaana ka. Ang bata mo'y madaot anang magpagsuyop ni mo diha. Hilom na mo, oy! Sabaan ni mo, oy! Saba! Oy, kung dili mo patuon ako la pamahawa mo din eh. Dili na ko magpaipon ninyo. Pamahawa mo! Ma! Nagtuo mong dili ta mo papawaon, ha? Alin? Abi kay anak ti ka? Oy, di ko mawili ninyo, ay! Di ko mawili! Kaya di na ko magkaantos ka nagtanaw ni mo nga nangunay og guba sa imong kaugmaon. Ma! O ikaw, Ninit. Ikaw. Inay mo po ng bana ni mo, may apil ka na hinoon. Wag mapili ninyo. Ma. Undangan na ninyo. Kung gusto po mong mupuyo ining akong bay. Undang mo ang inyong bisyo. Ayaw paabuta nga ang umaabot ninyong anak, mo'y mag-antos anang kabuang ninyo. Good morning, Ma. Oh, may kay sayo kang ni mata. Si Alin hain naman. Masayo og lakaw, Ma, kay sayo kuno siyang mobiyahe ron. Sayo silang mobiyahe. Daghan sila deliveran og itlog ron. Nagkadaghan ako ng ilang customer, Ma. Maayo kay nabutan. Unya, unsa naman mo? Nagsabot na Miss Allen, Ma. Di na mi masuyop. Tinuod ka na? Amo nang tinuod-on, Ma. Hapit at tuod ko mga anak. Kuyaw kun doon na diferensya ang among anak inikawas ini. Oo, maog yun. Kung doon na diferensya ang bata ini kataw, luoy kayo. Siya ang mag-antos sa resulta sa inyong kabuan. Kasakit! Agay! Di na ko makaantos sa kasakit! Tabang, Allen! Tabang! Agay! Ayaw pagsigig sapa. Utang na. Iunat na pagutong. Hilak sa bata. Nanganak na si Nilit, Ma. Oo, Alin. Naimugso na ang inyong anak. Amahan ka na, Chuk. Dali, Ma. Mutanaw ta sa akong anak. Dali. Oh, hay lang akong apo. Patanaw ako. Ayaw, Ma. Ako yung una. Amahan mo ko. Ako guling anak. Ang bibi. Oo, nara. Uy. Sorry. Mauli akong anak! Mauli akong anak! Unsa itsura sa atong anak? Oy, pagsigig lihok. Diha tingali madus mo. Duwa ko. Ayaw na pagsigig duwa. Uy, wa ka na'y angay. Dako na ka, di na ka bata. Kagaon ko, Mama. Gutom ko. Oh, sige. Kaon ha, kaon. Pero ayaw pagsigig dagan-dagan. Kay magpasad sa sala ang kanon. Pagpuyo ba? Kapuya, badlungon. Uy, pagpuyo na. Puyo na. Ay, Allen. Oy, saan ka pagpunit, nagkubuligit, nagkamuti mo? Bibib, patira di ka ron. Hawa niya. Nausa ka man, uy. Kung sugata kapoy ko, di ko ganahan mo. Allen, ayaw sa ting na anak atong anak, uy. Kasi anak, di na ako anak. Anak na sabat. Ano?
Alin? Abat, abat. Anong imo man bangko na kung imong anak, ha? Kabati ra daw. Okay, sa may mabasol, nga naingon anang dagway sa inyong anak. Di ba ka mo? Monay akong giingon sa inyong bisyo, sa inyong adik-adik. Ang inyong anak, maoy makaluluoy. Siya'y mag-antos. Busa ang angay ninyong basolon, mao ang inyong kaugalingon. Mangayo mong pasaylo sa inyong anak, nga naingon si anak. Ma, kamu mo'y angay tulisukon. Kay kamu mo'y sadaan, nga nung nahimong ngilad ang naong sa inyong anak. Ninit, day! Pagdali, day! Uy, naunsa ka, uy. Kiat rin na ni mong ano, Nit, may sakyan na ta? May auto na ta? Ha? Kasi auto? Nakuha kong auto. I believe kayo na ko ang boss good. Kay pirmi ko makaabot sa among kuta. Sa halin ba nga sa among mga produkto? O ni-offer siya nga pwede kong mangutang o sakyanan. Siya lang ko na mo down. Mau ba? O saan magkuha ta? Doon kayo kita nangandoy nga makapalit ng auto. Mauna ni kayon. Dili na palit, kung dili utang. Di makabayad lagi tag binungan lagi. Kaya lagi na nako. Dako mo ko sildo. Ay pabaliban ha, dugay na ba itang nangandoy sakyanan. Basi ko problema ta ana ha. Basig embargo rin padulungan anak. Lagi, dito may tabo. Dito maglisod og data na. Ako'y bahala. Punan ako akong panikamot eh. May sakyan na ta. May auto na ta. Yes! Tama, Papa. Hindi pa yung Papa. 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 Hawa dia, hawa. Lap-lap, Hawa Papa. dia. Hawa dia! Alin? Lumugak ko sa taon ka na ko. Tuko. Kinaabot ako na bisiton ko ni mo. Alin, ayaw gud inaanak atong anak. Go! Anak! Ay, lami ning anak ka. Papa, ayaw tuko. Lap-lap, Papa. Tuko yung mata. Hala, buyet. Dili mag-ingon anak nangihi. Mangko ka, dili. Animal, magkagian. Magkunimaan mo ka. Ayaw, Papa. Papa. Tikuan ka, pero kay bot. Alay, saan mo ng bata? Kung saan mo dire! Ayaw, Alan, ha? Ayaw, Papa. Lap-lap, Papa. Lap-lap sa kabuuan. Huwag kilab-lab di mo sa gamay. Wah! Kulukuya ka, bitay yun! Kaki! Dire! Ayaw! Uy, nag-alam mo na yan! Ka na? Ma! Sobra ka na! Gisudla ng demonyo ka ng utok mo! Di, demonyo ba? Kanang bata mo ay demonyo! Di na tao! Mananap na! Alin! Ipalayo na ako! Kay kung mo doon ako bata, murag makikita ko gongo! Imo ng anak, oy! Bisag unsay pa'y naong anang buyet, pero inyo na siyang anak! May pagwa ko makaanak, ma! Puslan mang ingon anak suras bata, may pagwa ko makaanak, may pagmamatay na! Alin? Oh, ma, nangandoy ko makabatog anak. Nalipay kay ko namabdo sinit! Nag-usap ko, nibiya ko sa na komisyo. Kaya nagplano kong mabinutan ako, tuhod kay may umaabot ko anak. Pero sa pagkataos bata, ma, di ba ako makakunsay ko gibati? Para na ko, ako'y labing di malas sa tanang amahan sa kalimutan. Inyong sa nga naingon si anak. Kay bisag umaanak na sininit, sige gihapon mong adik-adik, sige gihapon mong suyop ana siya mo. Unya karon kamo mo'y hinunggan nga naingon si anak. Unya siya pa'y imong silutan? Bisag ko saon, ma. Bisag ko saon, di na ko madawat ang naong anak mata. Mahal ka sa imong anak. Bisag ingon siya anak, pero mahal ka kaayo ni Buyet. Mahal niya, ma, wa. O di mahitabong mahalunan ako mata. Bisag ka nung sama, Ayaw lang siyang pasakiti. Kay mahal ko si Buyet. Bisag wa mo'y pagmahal niya, pero mahal ko ang akong apo. Ninit! Oh, day, tanawang auto, nindo kayo. Puha kayo sa. Hala, kanindo. Oh, yes. Halbag ko kay naong. Ato nilibihan pirmi, ha? At sige lang,
Tudloan niya ka drive, aron puli-puli tag drive aning auto. Yes! May auto na mi! May auto na mi! Uy, sige maghawak ka ng atong auto. Mura dyan ka nabuang kay Allen, ay. Gwapo pa sa tuwan ako. Bum, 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 bum. Papa, lablab. Papa, ayaw suko, Papa. Lablab, nako, Papa. I love you. Hoy! Papa, love you. Love you. Love, love, Papa. Kuya ka! Gaw-gaw-gawa ni mo auto! Padaghanan ni Batis! Paduway dyan ka bata! Paduway ka! Animal ni bata ba? Animal! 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 Kanawa! Ipatid-batisan akong auto! Buang ni bata! Buang ni bata! Buang ni bata ka! Kabulong pagpasakit sa mga anak. Hulong na na! Kanawa ang auto, ma! Tanawa! Buang ni bata! Ako! Nabuna lang niya ako sa simento! Buyan! Naunsa mag-aalin, uy! Hinaykan man ni Mas Buyet! Mura magkagiyawaan! Auto. Daghan kay gas-gas sa auto yung gisuot-suotan. Lansang pag yun yung gamit sa pagsuot. Sapa niya, uy! Lynette, Allen, dali ragod mo. Tanawang yung auto, tanawa. Nanglita? Tanawa. Basa ragod din ninyong gisuwat sa inyong anak sa lawas sa inyong auto. Basa ha. Ayaw, suko, papa. Love, kaboyet. Mahal na ko, papa. I love you. Maunig, gisuwat ni Buyet. Gamit ang lansang. Oy, maoy gisawat. Katangis anang punga para ninyo nga iyang ginikanan. Labi ka na, Allen. I love papa. Mahal ka. Love ka sa imong anak. Unya tungod anak, patyo din mo mong anak. Unsa ko kag klasiya sa pagkaamahan? Hain na si Buyet. Kumusta na siya, ha? Ma, ang ano may anhi paman mo? Nagpaabot na lang unta mo sa bahay. Mapauli naman dito sa Buyet. Oo? Mo pa ulit dayon? Okay na dahil siya, ma. Uwa siya maunsa, ma? Okay na, uy. Nagkapahuway na. Patay na ang inyong anak. Ha? Milampus ka na, Allen. Natuman na ang dugay na nimong ipangayo. Wa na si Buyet. Patay na siya. Ug mga pahalipay, ikaw ang nakapatay sa imong kaugalingong anak. Dili. Dili, ma! Dili! Kung kasay kanan man ang tanan nga nahimo ko, kung nabutaan sa sayo ko nga pagtuo. Buyet. Dong. Unsa ba ito na ko nga? Mutingog ka. Mutingog kag balik, dong, ha? Unsay buhaton ako aron mabuhi kag balik. Kawang ba sa pagmahal, unta ikaw man ang natingban ko. Gihimo ko untang tanan, malipay ka lang.
nganong di ko kadawat mo. Naibaw ko, anak, tika. Pero, wa ko makasabot kung nganong wa ko'y pagmahal ni mo. Labaw nang wa ko makasabot! Nganong karong patay ka na! Nagkinahanglan ko ni mo! Mahal na kayo, tika, anak! Unsay ako buhato! Unsa, boyet! Unsay ako buhaton? Ano ba sa ilo ko ni mo, ha? Unsay ako buhaton? Ale. Ale. Dinit! Ale, ano ako, Pinaot nga pasayloon mo sa inyong anak. Nahibaw siya nga nagpasol ka, Ale. Pangayuan na lang nga lambagan ang imong hunahuna. O dili ka na masayo pag-usap. Pasiluwa ko ninyo, ma! Pasiluwa ko ninyo! Sa gugma mo, magmahay na balang. Ang gugma, imong madawat, kung ikaw makamaon ng mahigugma. Ang pasaylo anaa kanunay, kung nanausap kanimo ang pagbasol. Kining sugilanon ang gipahinungod sa agig pagbalaan ning mga adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, kinabuhi ko alang kanimo. Kining maong sugilanon gisuwat ni Ray Bores. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mancao. Recording editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Apas sa dali pa kami hingpit manamilit, ani ang mga artista na naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Alan Gulyat Nacorda, Boyet, Ray Bores, Ninette, Jennifer Dato Minyosa, Ponsya, Priscilla Ragadas. Kini maong sugilanon dalik kinato sa RMN Drama. Dagang salamat ang Ginoo maanaa kanato sa kanunay. Pangga ko kawang ba sa pagmahal, unta ikaw man ang natingban ko. Gihimo untang tanan. Tao, sabog kagkikan, sabog kausap, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, niduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Ako mao ang pan, gikan sa langit, nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaon ni ini nga pan, dili gayon mamatay. Ug ang pan na akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Batakong ka! Unsa man yung pagpakahon sa unod sa reklamo? Sultihan ko kamo.
kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton ug kinabuhi. Magtutudlo, mituhog sa akong kagang imong magipanudlo. Maria, ang gingharian sa Dios nahisama. Maria! Nganong, Marta? Pasensya ka na, magtutudlo. Maria, tabangi ko sa kumaging buhaton. Nakapulitin ako maayo sa pag-andam o ikadalit sa magtutudlo o sa iyang mga tinunan. Ikaw lang una, Marta. Kay gusto pa kong maminaw sa mga pagtulunan sa magtutudlo. Kunya na, tabangi una ko diri. Nganong naghinunghungay mo? Pasensya ka na kaayo magtutudlo. Ako man lang kong gihangyo si Maria, nga tabangan una ko sa kumaging buhaton, kay nagkapuliti ko maayo. Marta, nagkapuliki ka og nahingawa sa daghang mga butang nga usara man unta ang ikinahanglan. Labing maayo ang gihimo ni Maria nga naminaw sa akong mga pagtulunan ug walay makakuha niini gikan kaniya. Jesus, anak, daghan ang mga bisita sa kumbira sa kasal dinhi sa Kana. Maunay akong nakita, inahan ko. Apan anak, nahutdan na sila og bino. Mauwawan ni ini ang tag-iya sa kumbira sa kasal. Babae, unsa may gusto mong mahitabo? Wala pa mo abot ang akong takna. Palihog! Tumana ninyo ang isugo ninyo sa akong anak. Punanin niyo og tubig ang mga tadyaw nga sudlanan sa bino. Ato siya tumanon! Punayan ninyo og mga tubig ang tadyaw. Sige na! Napuno na sa tubig ang tadyaw. Pagkaos kamo ni Ana, ug isilbi ngadto sa mga bisita. Isilbi na lang ngadto sa mga bisita. Dali! Sige, kala! Asa man kinasal ka lalaki? Diyara ko. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. O kung makainom na pag-ayo ang bisita, ana pa idalit ang bino nga dili kayo maayo. Apan nganong karon man lang nimo idalit ang labing maayo nga bino? Anak, salamat kaayo nga wa nimo palipari ang akong hangyo. Salamat kaayo, anak. Daghan ba kamo og nakuha nga isda? Wa gyud. Bisan panudan, wa mi nakuha. Andres, Pedro, Kamo, kuyog kamo kanako. Kay sugod niining adlaw, tudluan ko kamo sa pagpanagat og tao. Magtutudlo. Salamat kayo nga nakig-uban ka kanako og kaon. Dili ang takot-takos nga makig-uban kanimo. Kay kobrador ako sa buhis ug napuno sa pagpakasaha. Mateo, dako ug hawan ang gingharian sa akong amahan. Alang sa mga makasasala nga tiunay nga naghinulsol sa ilang pagkadautan. Salamat kayo magtutudlo. Ay ko! Magtutudlo. Gipulisok sa parisyo ang imong mga tinunan. Tanawa lang gihimo sa iyong tutudlo. Nakikauban siya og kaon sa kubrador sa buhis. Nausa ka makasasala. Ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglan og doktor. Kundili ang mga masakiton lamang. Wala akong muanihi aron sa pagtawag sa mga matarong. Apan alang sa mga makasasala, aron sila maghinulsol.
Sige, pangaon pa kamo. Kaming mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nag-amping nga way butang nga hugaw nga musud sa among baba. Apan tanawa og unsay gihimo sa imong mga tinunan. May diretso nagkaon nga wa manghunaw sa ilang kamot. Supak sa maayong pamatasan ang ilang gihimo. Kamong mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod, labihan ka istrikto sa musulod sa inyong baba. Apan sultihan ko kamo, dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao. Ang makahugaw, mao ang ngilad nga mga pulong na mugawas sa inyong baba. Kay nagagikan ka na sa hugaw ninyo na kasing-kasing. Para siya kauban ang iyang mga matirunan. Usabay atong tabo. Ato siyang pigtol. O pangutana, siguro sige sumugan ato sa mga Pariseo. Tala, ato siya manunan. Magtutudlo. Doon namin tuyo ni mo, magtutudlo. Sige. Sulti ka mo. Magtutudlo. Nasayod kami nga dili ka mamakag. Natudlo ka sa tinuod may tungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa ginahuna sa mga tao, kay dili ka man magsabayan kung kinsa sila. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong nahuna. Supak ba o dili sa atong balaod ang pagbayan o buhis ngadto sa emperador sa Roma? Mga tig pagkaaron ingnon. Natagalaman niya. Maghirog niya. Ang di tangsakan. Panuol ka mo kanako. Bakit ako sa kwarta nga ibayan o buhis? Niyara, magtutudlo. Kangkin sa kiningaw, yan iasa si Silio. Kang Emperador Cesar. Balik kami. O paibaw ang mga tao na nagsugod ka ninyo. Ihatag kang Cesar ang alam kang Cesar. O ihatag sa Diyos ang alam sa Diyos. Magtutudlo, nagtugot ba nga itong balaod nga ang bana makabuwag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Wala ba ka mo makabasa sa kasulatan nga sa sinugdanan ang Diyos naghimo kanila nga babae o lalaki? Nag-ingon siya, tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa o silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha, kon dili usa lamang. Tungod ni ini, kinahanglang dili bulagon sa tao ang tihiusa sa Diyos. Mau ba magtutudlo? Apan magtutudlo, nga nung nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og paibalo sa pakigbulag sa iyang asawa. Mao! Tupaga! Mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay kahit man kamo og ulo. Apan dili gayud kini mao ang sinugdan. Masasultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magninyo og lain. Magtutudlo, usay ko buhaton aron makasud sa gingarian sa Dios. Tumana ang mga sugo sa Dios. Unsa nga mga sugo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isig katao.
sama sa imong kaugalingon. Magtutudlo. Nagatuman ako na ng tanan ng mga sugo. Unsa pa may lain kong buhaton? Kung gusto kang mahingpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi dito sa langit. Unya, balik nga ni, ug sunod kanako. Makahimo ka ba sa akong giingon kanimo? Sultihan ko kamo. Lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa kingharian sa Dios. Tunay dagang mga mihulog ug donasyon dito sa templo. O akong Diyos, dawata kini kong halad diha kanimo. Wa akong magkuwang o Diyos sa akong obligasyon diha kanimo. Naghatag ako sa ikanapulo nga bahin sa akong kaptangan, o Diyos. Pasaylo Ginoo. Nga kinahanglan ang akong pahatag nimo. Kamong akong mga tinunan, inyong nasaksihan ang mga tao na mihulog sa ilang donasyon dinhi sa templo. Nahibaw ba kamo nga mas dako pa og bili ang nahulog nga donasyon sa usa ka byuda kaysa mga dato? Maluman, magtutudlo. Kinitungod kay ang mga dato mihatag sa sobra lang sa ilang bahandi. Apan ang kabos nga byuda bisan sa kalisod mihatag sa katapusan niyang bahandi nga anaa kaniya. Magtutudlo! Ang ako mga bata akong gidakan nimo aron imong panalanginan. Ngano gidaman ninyo ang inyong mga bata dili ha? Pamahawa mo kay di ka po ang among magtutudlo. Ayaw papahawaa ang mga bata. Pero magtutudlo, diskurbo ang mga bata sa imong pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Pasagdi ninyo ang mga bata na muduol ka nako. Ang gingharian sa Dios alang nila ng mga bata. Ako ang labing dako sa gingharian sa Diyos. Usa ikaw, ako labing paborito sa tumang tutudlo. Puno nga ninyo ka na. Pareha sa akong atubangan kanang bata. Hoy, paduulon kas magtutudlo. Kamong akong mga tinunan, naglalis kamo, kinsa ang labing dako kaninyo sa gingharian sa Dios. Nagistoryahan na naman may matutulaw ka na magtutudlo. Nagistoryahan na naman sila may. Tutukin ninyo kining gamay nga bata. Siya ang labing dako sa kingharian sa Dios. Sultihan ko kamo. Gawas kung mag-usab kamo ug mahisama sa mga gagmay nga bata. Dili gayud kamo makasulod sa kingharian sa langit. Limos, limsiw, kaluyan buta. Magtutudlo. Kinsa may nakasaha nga ng tao man siyang buta? Siya ba o ang iyang magdikanan? Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala o mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios, ikapadayag kaniya. Mao ba, magtutudlo? Kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Limos mo. Iksuon. Limos.
Limos. Ablihan ko ang imong pananaw. Ako ang kahayag sa kalibutan. Jesus ka na taga Nazaret. Ang siya mo tuyo ka na mo. Miyari ka ba? Aron sa paglaglag ka na mo. Naibaw ko kung kinsa ka. Naibaw ko ni mo. Paghulong yawa. Gimantuan ko ikaw sa pagawas. Gikan sa lawas ka tao. Gawas sa inyong lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyang lawas. Uy! Kung siya mo sa matulog yung may siya gahom sa paghingilit sa yawa. Magtutudlo. Kadagan sa mga tao nga minunot na ito binis na bukid sa kamingawan. Nganong imo ka nagisulti ka na ako, Felipe. Nabalaka ko magtutudlo kung sa ipakaon na ito nining mga 5,000 ka mga tao. Mao ba? Magtutudlo. Doon ay 5 kapan nga si Bada. Uduha ka mga isda nga gikan sa usa ka batang lalaki. Ambi ka na. Apa magtutudlo? Magunsa man ka ng 5 kapan o 2 ka isda. Dili ka na paigo sa pagpakaon sa daghang mga tao. Langit mong amahan. Talay kon ang imong ngalan. Ito. Kipayaw sa matutudlo ang pahan o isda. Nag-ampo ang matutudlo. Pedro, Felipe, ihatag kini mga pahan o isda ngadto sa mga tao. Ang 5 kapan o 2 ka isda. Midaghan og kalit ang 5 kapan o isda. Sige na. Pakan-anan ninyo ang mga tao. Ang Diyos, makamaong nga mo pagkaon sa iyang katawan. Gusto ko yung hangin! Yan ko kayo bao! Nagko kayo ang ulo! Ang salunod pa rin! Ang magtutudlo! Ito ang magtutudlo! Ano siya pagkaon? Magtutudlo! Bangon! Malunod na ito sa kayan! Unsabay inyong italisanan. Magtutudlo! Gusto ko yung hangin! Ugdag ko kayong baod! Malunod na kita! Pagkagamay sa inyong pagsaling. Bagyo! Hangin! Unos! Mukalma kamo! Oh! Galit gamit kalma ang panahon! Kinsa makinis siya? Nalubisan ang panahon! Mubato man ka niya! Oh, magpalaon patas ng sikayan. Sige. Oh, magsay. Wala kita makabos ko nakitaan. Oh, multo. Multo tinod. Ikaw siya mabuo sa tubig sa dagat. Mamalik na sa baybayon. Balik mo. Ayaw ka mo kahadlok. Ako kini. Ang magtutuglo. Kinoo, kung tinuod ka ikaw ka na, palakawa ako ibabaw sa tubig. Dali, Pedro. Sige, Pedro. Makalakaw ka na sa ibabaw sa tubig. Huwag ko maunod sa dagat. Mula ka ko paingunin mo, Ginoo. Nakalakaw ko sa tubig. Sige, Pedro. Lakaw pa. May kalitong guros ang hangin. Bidag ko ang baod. Malunod ko. Luwas ako, Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat. Kaya mo nagunitan ang akong kamot. Pastilan ka nimo, Pedro. Nganong nagduha-duha ka pa man.
pagkagamay sa imong pagtuo. Veronica. Nagkadugong maayo ang imong Balon! Kaniyot lang! Tugutin nga akong trapuhan sa kong bandana ang nagkadugo niyang nang. Dalia! Matutudlo! Ako trapuhan sa kong bandana ang nagkadugo niyang nang. Ana, nahuman ko na utrapo ang imong nang. Matutudlo! Nilamas na panapto ng imong naong. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Umoto ka listeners, ang part 2 sa atong giparto lang nato ni kay aron madali ra makit-an no. So kaya pohon i-playlist na lang po ni nako ni. Ilain ako ni mga lintin drama no. Nya auto mga listeners kay wala ko katimaan sa mga bag-o nga nag-comment no. Kay kabalo naman mo naguba akong cellphone no nya isa ko katimaan dayon gawas nang sa mga karaan na to nga mga listeners nga nakatimaan ako no. Muna nga pasilo ako sa mga nag-comment no, nga gusto sila magpa-shoutout no sa ilang mga kaparintihan, mga kaigalaan, kaigsuuna no nga nas mga lagyo nga ilang ipa-shoutout unta no. So punpohon na lang mga ka-listeners no kung ma-okay na tong ako ang karaang cellphone kaya ako tingali itong ipayo pohon og nanay budget no. Kakaron kaya piki pa man. Napa ko gusto balikan sad kitong gitabangan ako sa una kay naay ning comment no nga pabalikan ko na to si Nanay Narcisa no katong kitang gitabangan ako nga tigulang babae na naputong lalaki dahil saon man nga piki magkus budget mga kalasinas kay mga sige ko sakit-sakit ba piki this budget na mga problema sad ba kay balo naman mo no mga nga na alanganin jud wala ko kabalik dito no sige wala dito mawa sa una-una man kay siyempre kabalog ta isag pobreta kamao man dito maluoy po basta natay katabang mutabang lang gyud ta kay mao man na importante nga sa tong kinabuhi ba nga nasa tay mahimo nga kaayuhan basta tong isig ka tawo nya punpohon siguro no manghangyo pa ko sa akong amigo nga kung mahimo siya ako ang pakyawon ba kay kabalo naman mo wala ko'y service mga listeners. So kito ako amigo kay na may tricycle basig mahangyo na ko tapohon mabalikan ako to si Nanay Narcisa o si Tatay Nicolito no kay maluoy po ko to nila mga tigulang na ba nga naginusara in town ha maluoy po nga wa sila kuan may na lang natay matabang ginagmay ba nga sagbugas gusiri ginagmay lang ko basta kay makatabang no at least makahimutag kaayuhan ba no nya dili na ko nahimuon nga pasikat ha basig lainon pagsabot sa uban nga pasikat na po do ato lang yun ang i-video aron makaibalo sad ang kuan ato mga nag-request nga babalikan no plano na ko kay di na dugay ko i-vlog yun pero na may mag-request basig matingaw basig mingong wala man nimo to balik basig kaya na ba di videohan yun na lang nako ni ibalik na ko dito i-video i-vlog hapon kay para makita sad sa mga kay diha may ning sponsor ato ako tong may ning sponsor ato nga pabaliki si nanay kay kuan no so wala ko gastuhan tong yang gihatag asa gihatag nga ipatabang na ito nya wala ko gastuhan to kaya ako ditong ihatag puhon
Ya dungagan lang po na ako ba kay para sad mo dili Arkansas sa biyahe ba no. So nasa gihatag nga para ato nila ja bali 1.5 no. 1,500 nya. Ako lang ipahibalo ninyo no kay labi na sa gahatag ba nga wala may parto sa ilang vlog. Nihatag ra ba ko no basig may ana ba. So akong wala na ko gastuha to. Ako may pundo, diya ako tong punaan pod kay ron dili Arkansas biyahe po no makabalik mi kay manghangyo pa ko sa kong amigo mga ka-listeners nga kung mahimo siya ko ang sakyan padung dito sa ilahang lugar no kay layo-layo mo puto. Nya mo to mga ka-listeners no sa sunod ako mag-shout out no. Nya mag-intro vlog po ko nya sa drama nga human ani mag-intro vlog ko sa para sa introduction sa drama nga atong ipuli no sa ikaw ang akong kinabuhi. Okay? Thank you so much mga ka-listeners for watching no. Di ako diri galigod-ligod ako diri mga ka-listeners sa gawa sa simbahan sa katedral no, St. Joseph Cathedral. There they playground diri lapitan dan ay Quranan. Okay mga ka-listeners, thank you so much. Balik ko na ko. Thank you so much. O mambalandong kita kay Semana Santa karon no. Di ugma maminat og mga nintin drama. Thank you so much. So God bless atong tanan.